Patay ko ni si Ana Rose mangluod eh. Grabe kay mangluod ba kay mura may nagtaguan eh. Tagbo sa tagpangita. Asa ka to ha? Sam ka di, Ana Rose? Sus, grabe po kay ka mangluod na Rose oy. Diya jud ka ng lubi nga. Nailahing ra ba o? Bahagbungan ba ang lahing diya? Ha? Ikaw man be. Na. Mao na kay mula mo kay pulos god. Ha? Winda ka? Winda ka ka? Winta ka, winta ka. Yambi na ng bait mong buhanga ka. Ikaw man be, di man ko nimo lambing oh, nang luod na gani ko. Luod nga. Mo pa'y luod na daan, magluluod pa. Nang anong nang luod po daw ka daw? Sakpan to mong gimo, Dots. Nag-date-date mo. Sos, gisabayan na gud nako to siya god kay best friend miya mi sa una nya gisabayan na nako siya. Dili gyapon ko, luod gyapon ko oy. Oh, luod, luod kag naw. Winda ka? Winda kay ka? Luod po ka. Di na kay i-date po ti ka. Asa man ko nimo date? Ay na siglud-luod dia, di na kay i-date ti ka. Sayang kay mong outfit oh. Oh, sexy kayo na pa. Sus, ang tiyan wa jud timan saka ng bulbul. Tara na. Eh, sabi? Kakita ba kaning kasagbutan? Ala, dakuha ni yuta babe oy. Aw, siyempre ako aning kayutaan diri. Ihatag nimo na sa kuha, babe. Ihatag sa mong mata nga tanawa kanang mga sagbot niya nga nabilin. Mo ni mga basa na. Ah, manghagbas sa kuha ni di ay. Mo kay nang gisuroy kita ka diri no kay aron makakita ka nang hagbasunon. Wali na bin, sugdi na. Lampasan na ng mga sagbot ya. Ah, dili man ko ngayan ani oy. Ilan uki kay ka sige na. Sige oy. Uy, maayo, hapit na human ako pahagbas diri. Ang katunga, human na, ang katunga, wala pa. Oy, kisa trabaho ron, check na ako. Kus kus kag. Nga wala pa. Kaya na tumahuman ni oy. Hello, my friend! Hello, my friend. Uy, ikaw ra isa duty? Oh, ako ra isa duty ka awbat absin. Aw, ikaw ra isa duty. Okay sa man na chika mo sabay. Hello, my friend. Oh, dilim rin na chika di ay. Angkol naman din na. Ah, my friend, ako na asawa. Ah, asawa, bago hari mo trabaho. Oo, ako pasulod diri para naa pulos ka sa balay wala pulos sige TikTok. Ah, okay lang, bata. Hatag ko imo sweldo ron, ha? Uy, salamat ma friend, sweldo na nako. Ina sildo babe. Iyong ka imuha ni. Dili bangod, trabante ra ko diri. Ah, wala man kay klaro, mangluod na ko oy. Uy, ala Ros. Oh, wala na, away na po silang duwa.